Hi, simrang hilin eh. Aray, magkakaw sa tagkabaw? Iyaw. Inas mo. May sakran na mo, nailin. Inas na hiling. Nakamus na hiling. Gamis nailin ma. Kami ko na yung hatod ni Eliana. Isang duha na eh. Kita ko na kung magsakay mo ko ng kabaw. Kaya mabalik mo ko na kahapon. Kaya mingawan mo kong tatay nanay. Kabaw ko na isakdan. Nagituan ng dagan. Dagan siya kay sikin-kin ko no pa ba nun. Dasi yung kulroy ko no. Si tatay, si nanay. Kaya mingawan ko siya. Muna masakay ako ng kabaw. Kani ang legas bro may kuno pod kay masakay ako ng kabaw lagi. Ang sama na nimo. Di man nimo ma-prank kay sakay mo sa kabaw. Di lagi ma-prank nimo. Taliana. Yo. Nas nanay busy. Masal ne? Busy nanay panawag sa mga igsoon na may cellphone number nga line TM. Mundo. Nunan? Nako na kita mas mundo. Kaning smart og di mo kuan kaning number mo gyapon pero wawa ni signal. Ikaw kasi din ganing ha. Napawag mo. Kayog na ako dalis bahay, namlis masignalan mo na yung tao matawagan. Ipunbok na lagi tay. Sulit ka na to. Ipunbok nila. Yo. Dahil si babaw na eh. O sa kasaro. Pamahaw, pamahaw baron. Sige na, babay na. Baka ka. O, dala po, dala babay. Pag mo kung number. Si Kuane, di ba? Puti. Nanay ka. Kauli ma. Naku kauli, ganang kalado. Dalhe? Naramang na doon ma, di na ko kauli ma. Karon, Pabalasin Ken. bantakin. Ken. Musa kay mamigabaw nay. Musa kay kakabaw day? Murakin Ken. Sakay lago man. Sakay halo. Nay sa may Ubani ko no sa Liana mo atos Manila magsakay kabaw. Ubani ko no sa Liana atos Manila magsakay kabaw. Dali. Dali ka na ko ipamuta na. Ubani ko no sa Liana magsakay kabaw. Oh, love you ma. atos Manila magsakay kabaw. Magkabado may kabaw na di. Saan sa mag? Adeng ano sa birthday nimo? Uy, ano sa kamantog Manila magsakay kakabaw? Na. Magkabado mami kabaw nay. Dawa mo tubag sila. Kabado tag kabaw kay kami sa pamilya nay. Oh, gisugdan ako ng mga 2 ka oras no. Ma, Hindi ako tawag mga 2 ka oras. kuwan ha ma kay lado ma. Mas may ka po rin man makunta ang tawagan po rin. Ha? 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 Pagpulisan ka. Bungo si ika ma. Bungo ka. Kasama mo mga badinding. Nakisa po. Bukalit. Og. Sibuyas. Ha? Sibuyas. Nawa ko sibuyas. Mumbai. Barang ahos. Tagay sa pilita. Unta man I need you now. Tagay sa pilita. I need you now. Yahoo! Susi, I need you now. Musakay di kagabaw day? Magkabago may kabaw na yun. Siya ban? Miskin. Na, kabato mo kabaw ng kabayan. Ugaroy. Siding. Kasi masaktan mga tug Manila. Kabaw. Kasi yung driver si tatay. Kasi man. Kasi may kabaw mo sa Manila magsakay kabaw. Ugaroy. Kamang duwang kuloy magsakay kabaw. Kamiskin-kin ba? Kin pod. Itong sakdan eh. Kabato minay di. Kabazo mo? Kabazo ka mga tos Manila ako sakay kabaw. Kabaw nay. Ha?
Gaw-gaw ko di. Anong kagaw man ka? Pagkagaw man ka, patunahan nagkabaw, magkagaw ka. Kasi binigyan mo, kuhan, matukas ka Manila masakay kabaw. Kwanta na ang hatan sa imo mama. Sa aeroplano. Kabaw ligo ni Iza, plano mo. Si tatay may kuanan. Pa-drive kabaw. Kami mag-drive tayo, kami manakay mitay. Nawa, si tatay ko ni mag-drive. Ngilari, ito bang. Si tatay mag-drive, si Kinkin pod. Aga mamumudo nga di man kita sakay. Isa may mag-drive. Kabaw nga di mo sa tayo kita mag-drive sa kabaw. Ang kuluruin na naman Kasi ang kuloy na may pa sa drive sa kabaw. O inaan sa liguli. Yan. Inas mama nga mga tukag Manila, kaya masakay kag kabaw. Mm. Mga tayong tawag na magkasubon sa. Kasi alyan ako nung motos Manila, magsakay ko ng kabaw. Luoy ko na di. Hello oy. Luoy man ka ba makakam sa kabaw? Hanggang kasikog. Si tatay may mong driver man ka. Driver ka pa tayo. Driver ko na sa tatay. A few moments later. Diyan na miss bahay sa ugangan. Mga malagin sa zone, ingon nga. Nakunoy kuan. Mga sponsor ni Za, kaya nakita sa bidyong mama mo ni doon ang giubanan. Diyan nagkabagood. Daghang salamat ninyo ha. O kinsa mo, di mangkat mo pa magpahingahan. Pero, kay ba ko, mga malumo mong kasing-kasing. Kay, bisag sa kahanginan natin nagkaila, dali na mo nalooy, yung nakita sa ugangan, nga ingani si mama karon. Mo ni John John, dako po pasalamat na ning bata, hamon ning pagumangkon. Sa isang kabuutan, o sa kamalumong kasing-kasing pod ni mo John. Salamat John ha. Yes, ate, you're always welcome. Tanaw na maroon ng mga tiguwang o kasi kauban. Na may radyo, okay na ba ron? Kali ka mga kamong edit pitso. Amo man na. Nga lugmayo. Paparamdan ni. Alas mama. Pa! Tawagin dito si Kuan sila. Si Sheila patawagan? Pat dito mga pamper. No, ito itong day pampers. Tapos ba na, nabay lang Sino tayo ang dito. dumadan ito eh? Mo din sa ligo na yun na. Gawa na yung resibo, sa nalaman na. Katungungan to ni mo. Ay mo ito no. Katungungan to ni mo. Minaji man to di man tumudadan eh. Kato bang laki, ang imo tong ama, kato siya. Mga barito, di man to mo. Mo mong gutos papa. Ato dito tayo mga dito papa. Mo mo na siya. Hala, wasa kaila. Mas tiguan pa ko kay. Makalipas. Iguang pala ka. Ang usbon doon, salamat ka doon ha. Salamat. Og salamat Pagkatay sa mga atong mga tiguang. sponsors. Sangkikoy, Team Sangkikoy. Team Tusok Sangkikoy, Sangkikoy. Mubalik na ko og mama kay naman ko ilakaw karon. O basig makapagog ipalit og diaper. Ako nang mangitag diaper. Di mamay yung natubukon, huwag man ito mabugatid. Ano ko? Ni Ate Helen, thank you so much. Salamat. And sa mga ni mga kasangkikoy ni Ana, and hinap ko nga walang puas na pagtulong sa mga nangangailangan. Okay, thank you so much. And bye-bye mga katusok. Bye-bye.